Welcome back sa mga sambingay sa Kristohanon. Ug alang sa mga bag-uhan nato, welcome sa atong JDC Vlog TV nga channel ug aning ato adayang channel mga igsuon alang sa mga bag-o nag-upload dayta og mga sambingay o istoryang Bisaya nga aduna kay mga moral lesson nga makuha. Ug pwede gid kay ini magamit pag-share nato sa pulong sa Dios, especially kung ikaw nag-handle ka og simbahan o nagtudlo ka sa pulong sa Dios. So kini atong sambingay karon, alang kini sa katawuhan o even dili Kristohanon o makristohanon man kung naa kaani nga kinaiya kanibang pagpangutang. So kini atong sambingay karon, hopefully matapos nato ning maong storya aron makuha nato ang lesson ug ang pamaagi kung sa unsang bahin nga kita makagawas sa ato ang mga utang o kung dagko kag utang o naa kay utang unsaon nga makagawas ka o mahimo kang adunay freedom nga dili bitaw ka mawad-an sa paglaom o mapuno sa kabalaka. So naay mga sekreto igsuon unsaon makagawas o unsaon po nato nga dili ta magkautang-utang. So alang sa mga bag-o, ayaw kalimot sa pagbisita sa atong mga sambingay, daghan kay ta mga sambingay. Unya kung nakay panahon bisitaha lang. So di ta maglangan adto ta sa atuang istorya para masabtan kini mo igsuon alang kini sa Kristohanon o sa dili Kristohanon nga nalulong yun sa utang. Usa ka adlaw niya na adunay usa ka amahan may igsuon nga nagsakit ang iyang asawa o ang iyang mga anak. Tuod man na hospital gyud ang iyang mga anak o asawa tungod kay adunay niabot nga balatian nga wala nila damha. Sa laktod nga pagkasulti may igsuon ang usa ka amahan nagkautang-utang gyud tungod sa wala damhang gasto nga iyang nabayran sa ospital. Tungod sa dako giking nabayran niya sa ospital, dako kay isag nautang sa iyang mga silingan, bisag asa lamang siya makautang sa mga linding. So niabot sa punto may igsuon nga nawad-an siya og paglaom. Nakaana siya sa una-una nga asa man ka kung ibayad niini ug wala man ko'y tarong nga trabaho. So nabalaka siya may igsuon ug napuno siya sa kana pang nawala gyud siya sa paglaom ba nga unsaon niya pagbayad gyud ang mga utang. So moto nga iyang giadto ang mga nautangan niya ug nagpakiluoy siya didto nga naghangyo in town nga niyon siya nga kung mahimo ma'am and sir, hanyo lang gyud ko ninyo nga unta dili ra ko apurahon sa pagbayad sa utang bisan sa ginagmay lang kasaad ko ninyo nga mubayad ra gyud ko sa akong utang. So pauli isa sa iya may igsuon sa ilang balay unya tungod kay napuno man sis kabalaka ba ug kahadlok asa sa gibayad. Ang iyang gihimo may igsuon nagampo siya ayo sa Ginoo. Iyang gihabit ni pag-ampo kada adlaw. Ampo siya adlaw ug gabi ug niyon siya sa Ginoo nga Lord, tabangi ko sa akong problema karon nga makagawas gyud ko sa akong utang, sa akong dako kayo nga gihambin karon nga utang. So gihimo gito niya migsuon ang iyang pagsalig naa gyud sa Ginoo. So gaampo siya, gasalig sa Ginoo, unya naningkamot po siya hangyo nga inanay ra siya bayad sa iyang mga utangan. Tuod man pag human niya ana nahabit niya us ka semana niyang inampo. Kadtong mga iyang nautangan may igsuon sa laktod nga pagkasulti, dunay pipilak sa mga nautangan niya nga nipati og kaluoy tungod sa sitwasyon. Ug ang ending is ang mga ubang nautangan niya nipasalig nga dili laman siya pabayron sa dako nga kantidad. Kutob lang sa iyang mabayad ug kutob kung kanus-a siya mobayad. Mo kini ang pasalig sa mga nautangan niya, bali niya lipayang mag-igsuon. Unya dili pagud siya kontento ana ang yang nahitabo kay wala man to siya trabaho, naningkamot sa trabaho, nagampo man to siya sige, naningkamot po siya og trabaho. Ug sa laktod nga pagkasulti may igsuon sa hinahinay nakatigom siya sa iyang tinarbahoan. Ug sa hinahinay ginabayran niya ang iyang mga nautangan. Sa laktod nga pagkasulti kay nakatarbaho man siya, nakatigom man siya, ug sa hinahinay nibayad man siya, niabot gyud sa point may igsuon nga naimpas gyud ang iyang utang ug diha siya nakaingon sa kaugalingon nga matud pa niya ang utang
usa ka bug-at nga palasanon. Pero ang pagsalig sa Ginoo ug ang pagpabilin sa Ginoo diha sa mga pagpakitabang pag-ampo maoy nagluwas sa akong mga problema. So dinhi lang ta kuto maigsuon sa ato nga istorya karon. Ang realidad sa atong kinabuhi karong mga panahon na maigsuon, daghan gyud kayo mga magpautang, no? Back to back ang mga lending karong panahon na magpautang. So daghan kay mga tao karon nga nabiktima. Daghan kay mga tao nga nagka-problema karong panahon na. Tuod man makatabang man gyud ang pagpangutang kung naa kay mga emergency, mga dinalian nga mga balayro nun. Nga wala nimo damha nga mga kasinatian ba nga moabot. Pero kung musobra na pod ang imong kinaya sa pagkapalautang, bisan og walay mga emergency, walay mga galastuanan kaayo, nahimo nang naadik na kas pagpangutang, mao kini hinungdan nga daghan kayong mga tawo karon nga nalulong na sa utang, nawad-an na sa paglaom o punos kabalaka, ang uban na naghikog na, ang uban na nagkalas na sa kinabuhi. O daghan pong senaryo nga nabungkag ang pamilya tungod ra gyud sa utang. Isinugdanan po kini sa panaglalis. Igsoon, dili pa ulahi ang tanan. Pwede gyud kayo ta magkinabuhi nga gawas nun sa utang. Pwede gyud kita magkinabuhi nga adunay freedom, nga wala bitaw kay huna-hunaon kayong balayro nun, no? Kay uban kung daghan na kay utang, di na gyud makatulog sa paghinahuna og asa sila og ikabayad. Pero naay sikreto may igsoon para makagawas ka sa utang. Kung daghan ka og utang, dako kag utang, doon na di ay sikreto nga mabal-an nimo karon para gyud makaimpas ka sa imong utang. Una nimong buhaton, ang imong pagkamatinud-anon sa Ginoo ayaw biyahe. Ang pagsalig nimo sa Ginoo, pag-ampo nimo sa Ginoo ayaw kinig biyahe. Padayuna ang imong pagkamabay ng puon. Pangayo og tabang sa Ginoo. Kay ngano man, ang Dios andam siya kanunay nga mutabang. Nauniyon sa Matthew 11:28, dool kamong tanan gikapuyan o gibugatan siyang gipas-an. Kay papahulayon ko kamo. Giimbitar tang tanan katong dunay mga kabalakan sa kinabuhi, mga daghang utang, mga problemado, mga tao sa kinabuhi. Imbitar ta sa Ginoo nga moduol ta niya. Kay aduna siya giandam nga kapahulayan, no? Kagawasan. Munang sa atong kinabuhi igsoon, ako lang advice sa mga naadik na gyud sa utang. Pabilin sa pagpangigtabang sa Ginoo. Unya, paning kamuti pod, trabaho ka. Nya hangyo sa imong nautangan kung mahimo dili ka apurahon. Sa hinay-hinay bayre ang imong nautangan. Kay kung imo nang ginahimo maigsuon, ang Dios maluoy kanimo ug mohatag siya kusog nimo, mohatag siya kaalam nimo nga maka-income ka aron makabayad ka. Din sa hinay-hinay maimpas nimo ang imong utang. Then ang Ginoo mapasidunggan. Kay siya man ang imong gipangayawag tabang, siya po naghatag og kaalam nga ikaw makaimpas ka sa imong utang. Naa sa Ginoo ang tanan nga kasulbaran sa itong mga problema. Wala sa pagbiya nimo sa Ginoo. Ang ako lang advice, pagpabilin sa imong pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay ang Dios willing siya nga mohatag og solusyon sa imong mga problema, no? Walay problema ni kalibutan na igsuon nga dili masolusyonan. Kung ikaw magpabilin mosalig sa Ginoo, pabilin sa imong pagpangigtabang sa Ginoo, naa gyud ang solusyon sa Ginoo. So inani igsuon para makagawas ka sa imong gikabalakan karon gikaproblemahan. Pangayog tabang o ibutang imong dakong pagsalig diya sa Ginoo. Kay ang Dios lang gyud ang nagkupot sa kasulbaran sa atong mga problema. Daghang salamat ug dinala ka takutob sa atong sambingay karon, and hopefully nga aduna kay nakatunan ug ma-share po nato ni sa atong mga kaubanan. Kung bag-o pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istoryang Bisaya o sambingay sa Kristohanon. Unya, pwede po ka nga mutan-aw nini nga video maigsoon. Pwede ra pud nga i-click nimo ni dikta. Unya, mo play ra ni siya kani nga video. Salamat o God bless.